kaon ron kay dali ra man kuron mo dunlan oy. Sa mo nagasugot. Mao jud sakit na basta madunlan ko musuka ko. Nanambok po karon. Alang-alang nga di naman gud mo. Di naman gud hago, di na maglakaw-lakaw. Sayon ra maguna aron. Di ka kadto mo tambok. Ini kabuntag kanang wa pay tao. Pag ligid-ligid ka nang babayon, tambling-tambling. Nye. Aron maniwang. Ano pag kang lawasa kag murag baril ayra pa ka tambling ligid-ligira nang hunasan. Di pa ka na. Pirti da mo exercise. Inugo kayo na no. Pero Na murag na may mid good. pero sampita. Isa-gasiga ng mata, kaingon tagway tao. Oy. Murag ihumbungaw. Ano ingnon man nagmurag ihumbungaw ha? Di man makadungog ng iho kay na masaga. Nang wado ni sana kon kuana kay bugama di sa dako-dako anak pero din ni sana bubon Di na kumukul kay. parang lihan. Kay bisa mo pamalang reko ko ang taas bisa ko dako taas kay. Bugama sa tasasa na. Kamay bisa ko. Ko lang ibayin pi ang bungbong ko. Lagi ko ibayin ang bungbong. Kasi para ka berto na da. Ibayin ka ng mo lagi ko. Disitir na. Ano yun? Disitir na pero ni taas man na kay namay murag itongtong. Sa kay Apila may sugilanon guys. Wa da mga guys nga gi simento ni Bert aga mong kwarto. Kabon sa ako ang masamong guys. Og na surpresa ko ani kay nibung ko kanay puwab guys ba. Unsa man na. Ana de siya taktik guys nga mupo ang simento. Ato na siya makita rong tagtaon guys kung unsa pagbuhat. Kay gipuan naman siya guys nga matug bitaw nga musa ka ng bunbun sa katre mo nang iyang gisimento kay naka lugar-lugar po siya kita og ipalit og simento guys mo nang gianam-anam lawan namo ang amo ang kwarto usag una og simento kay lain kay hunahon nga ang bunbun sa kaskatre guys. Mao nang iyang simento. Og nakurat lagi ko ani guys kay iyang gipapuwahan. Bawo say nga ani. Dinhi sa sala guys wa pag yun na masimento. Ang simento naman ni sa una. Unya kay nabawra man di ako ning gipa tambakan guys. Wa na minom ng masiminto kay wa dyan mo'y kwarta. Murag nanabo ning among atop. Puro kargaminto guys kay gipang hawas og mga butang. Hala, nakuha man lagi din. Pero baka lagi magkikik. Basa mo trapo. Diha na nang kuan. Ang kuan ba tan. No anak uma. Bunjaga. Naga suri-suri di meron ng umang nga nang suri-suri. Nagama lagi mag-design. Nawa ng tiil design. Bayo. Kung sa do, mura ka manugas aron balang ang pagdagdag iso ni strain. Dito ko kay kuan na ito nga mo
ano ang sayangan na ng tig kuha na ano yung pagbuhat ano eh, kinahanglan na kung imo ni si Jang isablig-sablig pili mo pareha maga apat-apat mga agay pero kanang screen nga pinupino bitaw mo imong sudlan na na dyan ikalingaw na na patang sa kagage pareha Puwara na pa, nakuha mo. Suminto pa siya pa. pumarang na ay sasawag ka na po ha okay ro Suminto Maray na lang kung natanawon kaysa lamin, tanaw to og mamura na sinina, lagi gitare nga puwa na eh. Kuan, Pati. patig. Karon pa ko kita ingon ani guys nga magpa sa tuingan ani magpapuwa bitaw og kanang simento. Kaya nako flooring, kaya nako og kanang masahon isagol simento di man di ay guys. So inganion ra di ay. So wain to mahibaw unsaon pagpaagi, inganion di kuno labing maayo kuno guys kung isud kuno og knit bag. Kanang knit bitang pino parang mapantay kuno ang pag yagyag di sa maning kamot ba nga murag magpatak-patak. Manghinaot ko guys nga kakuhaan nig maayong pagtulon ang ato sa uban guys nga pamasuhito pagbutang ani. Manghinaot ko nga ato ning sundon kay muna ra maday sekreto ani guys. Nakurat lagi ko ani kay nabutangan nila ingon ani. Wa man ni kuan sa plano guys. Naibong lamang ko kay giapilan din nila og nga ani nga cement, red cement. Nagpasalamat lang po ko guys ako ang masamong sa iyang pagtabang sa mo ang pagtrabaho karong adlaw. Adlong Domingo guys, nangawat na mi og adlaw kay adlong Domingo ra madyo lugar namo. Kay kani yung uban guys na apoy mga trabaho. Mo na nga nagkatapok mi ani murag nagsibak na laman mi ani guys para mahuman ning maong trabaho. So guys, dinhira ko kutob guys papasilip ninyo og ako mayon guys. Bye-bye! Hindi. Okay. Turma. Basta ko na makadawat lang sasi na matabatawan. Daot ng kilid. Ito na nakuhaan. Ata na balik kasi. Sakit na. Ka na rin nabuhok balik kay samot ka. Kuhaan bitaw ni. Samot. Balik-balik kon. Basta basta. Kapag mga lagi. Ha? Asa ka rin, Bert? Ako paligay ba? Ayan ang bag.